Moment before. Pre, mong kinugos, mamurag dako. Mas siguro to, tagtaon naman itong tayan. Dakon na, pre. Pagbunya ka na, pre. 14 anyos na. Wala na ko kugusa, pre. Gipalakaw ra, giagar na ako. Ako nga nang kutog bunyagan. Wala naman mo usurong kugos-kugos, pre. Wala pusog, bata, bunyagan ni mo kamay. Dako na, kaya haron nga. Di na ni mo kuguso. Aga kong na ni mo. Asa ato pa, pag dito sa pagkuan, giagak ka na to. Agi-aga ko pwede mo ganay kargag balsa unta niya sa man special kay ba balsa Ya karo kung moagi to ron kung dako na saon to nimo. Ato tong tagaan o natay kahatag ni ato Kanang tilikay. mga tisoy po kayo niya kung magkinugos uban mga iki-iki ak-ak Ak-ak to sikat sa kuan. Tutuwas lang barko naghapa-hapa dito. Yung classic mong ginugos god. Ay, dagang kaya ginugos ako. Mga exotic kaya kung mga ginugos eh. Nga nagpuyo na play bye-bye. Exotic kayo. Nang klase dayo sig moagi to ron. Ato tanawon tinuod ba gina. Hininyali na to akong ginugos. Binibini ka ang piling. Hahanap bawat Hapit ta bagong tuig. Nakalarga ko na to siya sa kuan, Korea. Yeah. Dili mangayo ato kay kami nagpugos. Dili ang ninong maoy mo hatag sa kinugos. Inagak na dili kinugos inagak. Ya, ikaw ni tagaan. Ako ni tagaan. Ngan bali din day. Bali na panahon ron. Nga no? Bali na way uwan nagbaha na. Bali na panahon. Way uwan nagbaha na. Way uwan nagbaha na. Ya kung magbaha way uwan. Mao na delikado kay panahon mingon lang naglinog na napikas ng yuta kay giagi bulldozer. Ya, sa magtinuod. A few moments later. Yagi ng Pasko, wala pong tagadawat Paskohan. Buwam di doon nagpugos na ko eh. Sa tuog na sila habis. Doon dito. 8 days later. Uy. Pero hindi ka di eh. Please dog. Dog, kumusta man gigam ka sa Korea? Korea? Korea. Wala eh. Koreang bag? Wala dengan doy. Wamin tayo na to kay. Parta lagi? Patay. Ikag yung katag na pala eh. Are lagi ko kay may pinaskuhan ba? Wala na problema ang pinaskuhan. Ang pinaskuhan karon Enero na pag December ni ari yung taka kay ni anak ko ninyo. Wait daw. ha? Wait daw. Itago mo daw ka. Hingon nimong anak. Tago. Nitago nga dito ko Japan. Kung siya mauri ni siya kinugos nga tisoy kayo kay saka ni flagpole. Nahunlos. Kita Christmas tree. Nahunlos niya. Kat-kat sa ito bongbong. Nahunlos gihapon kay di man ka kumain kuko. 3:28 a.m. Ispon. Like, subscribe.